kun kuday tagamin makang kanima pudpudutan. Ata nanti juga kayak badita nih. Yan nih. Ato, dyan. Nalami si tanum na? Oh, mayat. Mabasa? Tanum gayom di mabasa ka. Sika magmagnatag pasita kayak mo. Ag Ada tayo di magbantay tanong. to eh. Magbantay pala nanti ah. Nanay, tikay nang agtugaw. Mayat. Di ko ah. Sige, Nay. Karga tayo. Ikatan nyo ta chinilas yo. Mekan, bantayan nyo atin niwalit ko. Nay. Bantay yung gibag. Iji kayo nagarod ni. Yan, tig, bantay kayo palang taon-taon. Ang kayo makwa, huray dayo. Ay, Kita nyo. ini. Pagsukat na nga ni Jay. Dang, pintas. Pintas, meka. Video ka din rin. Wow, pintas to dano, malamiis. Hindi mo, basta ako paano to. Huwag lang mahulog ang cellphone ko. Hindi mo nakita na. Baka kayamanan. Papaya? Kaya. Sida? Yan, nagtakal baka di ko ah. Baka walo. Walo nga. Baka walo nga di. Oh, baka walo ata kung magatala. Kumagat ka no. Amungay ganan. Baka walo. Bala. Higat? Ana, wa masipet. O yung kisabayo. Baan yun? Ay, di ta nga nagkuhan ni Ronalisa. Nabasa ta pantalon mo. Labasan. Ah. Lab, dito ini. Dito ko iba. Ay, iba ng kayamanan ganito. Picturean ka? Picture ka na suda sis. Di kas lang posti bakla. Okay, wala. Hindi ka man. Ang bagay. Bel, di kas lang posti bakla na. Sige lang, wag ka. Kunwari durduro mo. Nagingising ang sigitan ah.